Lain na kontrobersyal nga pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte karong simanaha nga ang mga legal luminaries kadtong mga nagtuon sa balaod, mga abogado ug uban pa nga gusto nga atoang panalipdan ang atoang soberenya pinaagi sa legal nga pamaagi. Si Presidente Rodrigo Duterte na mahayag nga ang order sa UN Arbitral Tribunal nga nigawas ni atong tuig 2016 Hulyo atol na siya paglingkod way kapuslanan o salang kaordinaryo nga papel o maayong ilabay ngadto sa waste basket. Straight to the point. Panahon sa iyang kampanya niadtong Abril 2016, perti niyang gara-gara. Og matod pa ang Presidente Rodrigo Duterte, og magawas na ang order sa UN Arbitral Tribunal, og madawat na nako ang desisyon, basta ako mo'y mahimong Presidente sa Pilipinas. Og ako mo'y mahimong Presidente sa Pilipinas, unya naa na nako ang order sa UN Arbitral Tribunal, adtuon ako ang China. Og iingon ako, China, amo ni ang Spratly. Og dili mo patuo ang China, matod pa Duterte, akong udiran ang Pilipinibe, nebe, kuyugi ko, kay magsakay kong jet ski. Dito ko yatod sa boundary sa Spratly. Og magda akong bandila sa Pilipinas, akong iugbok sa tungod yun. Sa China, ug akong ino ng China, China, amo ni sa Pilipinas, pawa! Apan karon, nilikoy og maayo ang pamahayag ni Presidente Digong. Kay matod pa niya, kanang order sa UN Arbitral Tribunal nga nidaog ang Pilipinas batok sa China ug ato na ang Mischief Reef kanang gi-occupy na ron sa China, wala na'y kapuslanan, wala yan. A mere scrap of paper. Ug naa na kang ordera, ako na ilabay. Ngadto sa waste basket, why push? Straight to the point. Di lang ang mga kritiko ng Presidente Digong ang wa na kauyon. Apil na ang uban niyang mga kaalyado. Kanahibaw man ta. Nga aron dili mag-away ang nasod versus laing nasod sama sa Pilipinas batok sa China, muhimo kita og legal nga pamaagi ug usas mga legal nga pamaagi nga atong buhaton ug unsa may mga remedy under international law pag-resolve sa conflict sa isig ka nasod. Legal ka na nga pamaagi, dili na gira. Igdaog na sa usa ka nasod sa protesta ug unsay order sa UN Arbitral Tribunal, usa ka na kabalaan nga butang. Dili ka na ordinaryo lang nga papel. Balaan ka na. Nganong balaan? Kaya naa din na sa papel ang kaugmaon nimo nga naminaw ron sa imuhang mga anak ug sa imuhang mga apo aron duna ka nga may ikabilin ngadto sa imuhang mga anak ug mga apo nga teritoryo sa Pilipinas. Nahibaw ta nagkadaghan ang mga Pilipino, nagkakuwang ang atoang pagkaon, magsigit ang pang-export na og mga pagkaon, hasta manok atoan ang i-export, hasta karning baboy atoan ang i-import. No? Magsigit og pang-import na og mga pagkaon, bugas, karne, ug uban pa. Ang Pilipinas, dako kayo og resources. Dato ang Pilipinas sa mga resources. O kagihatag man sa Ginoo nato nga mga Pilipino ato akining
pasalamatan ngadto sa kahitasan. Og di ta mo sugot nga kanang imuhang mga anak di na makakaon ana mga isda adres Pilipinas. Ayaw og sugot nga kanang imuhang mga apo ilugan na nas mga insects ilahang pagkaon. Gawas pa kanang West Philippine Sea og ma-develop lang na og tarong daghan din ha nga mga resources hinungdan nga sigihan nag parigla sa China interesado kay sila dinha nga lugar kay gawas sa mga isda naa din ha ang gitawag og natural gas. Natural gas nga og ma-exploit kada sa ato ang gobyerno og makakuha kita og igo nga makinarya para minahon kanang natural gas dinha sa West Philippine Sea. Dako na ni og tabang para ikaw nga nagsalig sa imuhang motorsiklo maminus-minusan og bayad ngadto sa gasoline station. Aron ikaw nga taxi driver maminus-minusan ang imuhang bayad sa tubil kay ang ato ang gas ang pangtubil sa imuhang taxi dili na imported. Gikuha na gikan sa Pilipinas. Ug usa na mao ang West Philippine Sea. Ikaw ron nga ordinaryo nga trabahante sa factory, isip usa ka ordinaryo nga factory worker. Ang imuhang service vehicle way lain, motorsiklo nga imuhang ginatanatahan. Imbes nga kanang mahal kaayo nga pagbayad nimo pagpatubil sa gasolina, imuha ka ng hinahinayon og save sa ingon nga pamaagi. Doon na kay matigom, igabot sa panahon ng imuhang mga anak, mo eskwela na sa high school o college, doon na kay makuot nga tinigom og patiwas nimo og eskwela ang imuhang mga anak. Kaugmaon sa mga Pilipino ang sugal ani. Dili ka na ordinaryo nga butang ang desisyon sa UN Arbitral Tribunal. Dili pwede nga yaga-yagaan. Dili pwede nga pasipadan. Dili pwede nga itsa lang ngadto sa basurahan. Sagrado ka na. Naadi na ang kaugmaon nimo. Naadi ang kaugmaon sa imong mga anak. Naadi ang kaugmaon sa imong mga apo. Desisyon na, final na. Nga nag-ingon ang Pilipinas mao'y tag-iya sa Mischief Reef nga gi-occupy na karon sa China. Asa naman tong gara-gara ni mo, Presidente Digong? Abril 2016. Nga umudaog ka pagka-presidente sa Pilipinas. Imong inulan China. China, bahawa China. Nga dili mo patuwa ang China. Imong udiran ang Navy. Navy, dire, kuyog mo na ko. Kaya magsakay kong jet ski. Magdakong pa sa Pilipinas. Akong iugbok dito sa boundary region sa Spratly. O akong inulan China. China, bahawa mo. Kaya amo ni dire sa Pilipinas. Asa naman ito imong gara-gara? Natural. Ayaw basula kining uban nga mo criticize nimo. Kay ikaw mismo, number 1 unsa man, nalimol kasi mga saad. Ikaduha na amnesia ka na. O katong imuhang giingon nga imuhang panalipdan ang West Philippine Sea panahon sa imong kampanya, kabahin to sa imong pagpamutput o sa pagpamakak. Correct ka dyan. Straight to the point. Ako na ba ako daghang mga suko? Bahalag na yung mga suko mo, total, mga trolls man yung kadaghanan. Kailan mo ano yung mga trolls? Karabang binayran nga panahon sa kampanya, gibadjitan yun og dako, kay adto sila mo ladlad sa social media, sama sa Facebook, og dunay mo kontra sila ang idol ilahasan kontrahon, mao na mga trolls, nagdao mga fake accounts, hangtod ron, kay hapit naman pong eleksyon, nang gawas na po ang daghan kay mga trolls. Di ko matandaw ka ng inyo ha mga pangbash. Bahalag mga suko, bria, pangasuko lang mayo, ug di na mo kagwanta, ligid mo. Correct ka dyan. Straight to the point. Now, ato istug ano sa may sakto. Dili man
kay plain opinion lang. Kabahin na kani sa history. Pwerte pa nimong piragara. Nga mo sa kay kag jet ski o magdaag bandera sa Pilipinas imo iugbok na to sa utlanan sa Spratly. Kung mudaog ka sa pagka-presidente sa Pilipinas, unya karon nga nidaog na ka, naanay order sa UN Arbitral Tribunal, imo nang ingnon lang ang order sa UN Arbitral Tribunal, ang mere scrap of paper. Nga angay lang iitsang nga ito basurahan, ayaw ibaligya, Mr. President, ang kaugmaon sa Pilipinas kay subras 100 million ka mga Pilipino ang mawagtangan og mayong kaugmaon. Straight to the point. Now, matod niya, watay laing mahimo ka ng problema na to sa West Philippine Sea. Gira ra. O saman, kaya ninyo nga makigira ta batok China? Di ato kaya. Yes, Mr. President, kung gira ang isgutan, Pilipinas batok China, sure na, huwag kita nag-anan. Apan doon na pa'y lain nga mga remedy nga gitahon sa balaod nga kinahanglan himuon aron panalip na natong soberenya nga dili kinahanglan ang gira. Ug imuhang ipasyot sa bulsa kada imuhang mga supporters aron ingnon nga wala laing pamaagi gira ra gyud, imuha pud ang katungod. Pero matod pas mga legal luminaries sama ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ug uban pa mga legal minds. Kay bagod ana ang imuhang spokesperson, Attorney Harry Roque, kanas Roque, expert na sa international law. Naatman lang nga turutot kana ni Presidente Rodrigo Duterte. Iyaha mong ginang trabaho. Gawas agira, doon na pa'y lain nga mga remedy. Gawas aning diplomatic protest nga dili respetuhan sa China, doon na pa'y laing remedy. Matod pas mga legal luminaries. O sa mapanalitan, di man katag gusto o gira. Di ta makahatag lang bisag patikim lang nga to sa China. O sa man kuno, number 1, gawas aning diplomatic protest, ha, kining diplomatic protest, legal ning pamaagi, dili ni gira. Kaya ang gihuna-huna sa tuang presidente, gira naman yun. Gira na lang nasuwa si mong utok. Ha? Kaya mo nang hinungdan, isuot mo si mong bulsa ang mga Pilipino kay iway patuwa tayo mahimo kay gira lagi hinungdan. Makasulban na na. Dayon ang mga expert sa international law. Di oy. Walay political will ang atuang presidente. Nga panalit na natong soberenya na ay mahimo ang gobyerno sa Pilipinas bisan pagway gira. Pili na itong patikimon ang China. Nga kamo itong mabarog sa itong soberenya o sa panalitan. Akinay. Ideklarar sa Pilipinas ang China nga persona non grata. Gira ba na? Dili na gira. O sa may buti pasabot anang persona non grata. Ideklarar sa itong gobyerno sa Pilipinas nga ang China wa mutahod sa saktong nga pamatasan ubos sa international law wa ni respeto sa soberenya sa Pilipinas. Aron mahibaw ang tibok kalibutan nga mo ni standing karon sa China persona non grata. Ikaduha, economic embargo. O sa ibuti pasabot anang economic embargo. Muhimo ta og economic sanction. Natural, kita sa Pilipinas. Very dependent kita sa pagpangutang. Usas na utangan na to, ang China, nakautang tag $300 billion aron ipamalit og anti-COVID vaccines. Pero kita nga membro sa United Nations, pwede tang magpalaban sa UN. Di makagira ito ang gusto. Ingon na to ang United Nations. Mopadata og petition ngadto ba sa UN og magpalaban tas UN nga mo impose og economic sanction bato ka China. Total daghan man kay mga nasod ang gipariglahan ana. Sabi agin tuig 17 gud ka mga nasod gipariglahan. Mayon ang Pilipinas ron. Ayaw man ninyo pasagdi. Kay kami dito sa Pilipinas, luoy man kayo me. Sige hamal migbuli sa China. Kaya nga mo ang mga barko, sayo naman kayong malunod, amo mga chopper, sayon kayong ma-crash.
tabangi mi UN. Mo enforce ta og economic sanction ngadto sa China. Kini mga nasod kang gipriglahan sama sa Vietnam, sama sa Malaysia, sama sa India, sama sa Japan, ug uban pa mga nasod. Labi siguro ani ang uban ug di man tanan. Ug dili man tanan do na gitay makuha nga mudapig nato nga mohimo og economic sanction sa China. Usa ang panalitan. Tanan nga mga produkto sa China di pasudlon sa mga nasod nga ni-impose og economic sanction ngadto sa China. Why shipment? Ha? Dito pasudlon ang mga imported nga mga produkto gikas China. Bisan og testingan lang 1 year hangtod nga matapos ang term ni Presidente Digong. Kaya ba nang himuon sa Pilipinas? Kaya nang himuon sa Pilipinas nga way dugo nga mubanaw. Nga naman, ang China ron gawas makasama aning ilaha mga armas igugubat. Nagsalig sila kay lig-on ang ilahang ekonomiya tungod sa ilaha mga produkto nga ilahang gi-export ngadto sa nagkadaiya mga nasod apil na nganhi sa Pilipinas pero ug mohimo ana og economic sanction ang UN nga China tungod kay di ka patuo, di na ka mo respeto, gideklara na ka sa Pilipinas nga persona non grata. Ikaw China, di ka kasod sa mga nasod nga ni-impose og economic sanction diha nimo. Ya kita sab di pud ta pasud silang di pud ta pasud og produkto ngadto nila. Ang China dili maka-export og ilahang produkto padung sa atua. Apil na ang sabo. Kita sa Pilipinas, dili pud ta makapang-export og ato ang mga produkto ngadto sa China. Doon na mga consequences gyud. Nga dili maayo. Apan dili gira. O sa panarita na natural, ato ang mga OFW ngadto sa China. Mabalaka kay mawagtagas sila trabaho. Papaulion nga sa Pilipinas, pagkatapos maagi sa atong gobyerno, kanapay trabaho nga masudlan. O ipadangan to sa mga nasod nga mas taas pa og sweldo. Ha, total. Dili sa pag-unsa ba? Di man dako kayo og sweldo ning ato ang mga OFW nga to sa China? Di lang sa pag-unsa ba, prangka-prangka istorya? Og muuli na ato mga OFW sa China kay programa na sa gobyerno nga ni palangitan lang og impose ng economic sanction. Hatagod priority itong mga OFW gikas China og ipadangan to sa mga countries nga mas maayo nga mosildo, mas taas og sildo kaysa China. Now, kini mga kompanya dire sa ato ang mga Filipino-Chinese, wa na sila labot. Ato ang na silang mga kadugo na nga mga Pilipino, sama ani mga Gaisano, sama ani mga Si, sama ani mga Gukungwi. Duga na ba sila nga nagnegosyo nga sa Pilipinas ug atuan na po ni silang gi-consider nga mga igsuon nato nga mga Pilipino. Ang ato nisgutan kini ra mga bag-oron nga mga products nga ilahang i-export nga sa Pilipinas. Kaya ba nang himo sa Pilipinas? Kaya na. Unsa na mahitabo? Ug mo impose ta og economic sanction, makuha ba nato ang West Philippine Sea? Question. Ha? Kadi man ta gusto kagira. O di man makuha niya dayon, at least nakatilaw og patikim ang China sa mga nasod nga ni-impose og economic sanction ngadto nila. Kalabi siguro dili Pilipinas lang ang muhimo ana. Labi siguro daghang mga nasod mo kuyog nato kag gipreglahan po sila sa China, ang Taiwan, ang Vietnam, ang India, ang Malaysia, ang Japan. Ug uban pa mga countries, apilang Singapore. Ha? O kini mga nasod nga nasakop sa Southeast Asia. O ang mga Southeast Asian nations, apil na ning Thailand, ang uban pa mga countries nga nasakop sa teritoryo sa Asia, o magkasinabot lang, muhimo silang economic sa sanction sa China, kaya ba na? Kaya na! Ngawa na gira. At least nung natay patikim. Nga naman, mayroon ta. Dili na to gusto nga gubon ang mayong relasyon sa Pilipinas o sa China. Yes, tinuod na kay kita mga Pilipino. Gusto ta og higala. Ato ang ginang batasan.
nga maikugon ta o maiabi-abihon sa ato ang mga higala. Ato po ng batasan nga mga Pilipino nga magkamauta, maayo tang mo abi-abi og mga foreigner. Ganay, maabitaw nga daghan kay mga travel agencies diri sa Pilipinas og daghan nga mga tourist guide agencies. Tugod na kay maayo tang nga mo entertain og mga foreigner. Usatas Pilipinas, kita mga Pilipino apil sa gibiliban sa mga foreigner nga maayong mo abi-abi o mga foreigner mahigalaon ta. Gawas anang makamaog itang mo English o magkamaot ang mo sabot og English, ang ato ang batasan friendly ngadto sa mga foreigner. Apan panahon nga dunay mo abuso nato, di pod maayo nga ato alang pasagdan. Sa maragod na kini nahitabo ron diha sa West Philippine Sea, ipanag-ingnan ninyo og inyohang balay. Di ba kita sa ato ang balay, labi na nga to sa kabukiran, kaya ako nagdako kus bukid. Panahon nga doon na tayo bisita, ato ang maginang i-entertain og tarong. Ato ang pakanon, bisan og wa tayo mayang sudan, ihawan gid og manok, para doon ay mayang sudan ang bisita. Panangitan og magabhian ang atong bisita og wa nay tarong katulgan, kadtong banig nga rumblon nga bag-o na itong napalit gikas karbon, mao na itong iserve sa itong bisita. O kadtong habol gunas harina, sakos harina, apan ladlad og mayo, gibutangan pag-anyil, gipahumutan, mao itong iserve kato sa itong bisita. Taga atong unlan, nga humo kayo. Bahala og ang mga sakop sa balay, wanay banig, wanay unlan, wanay habol, basta ato lang masiguro ang atong bisita. Ato ka ng batasan nga mga Pilipino. Pero kung ang imuhang bisita eksakadiyas balay, mingon dayon, oy manong, nakakadinahay makaon. O sir, naa, lawagi ko ba kanang humay, maayos na ba sir, di, humay, lungaga, sus. Bisita ba ako ninyo? Humagkaon? Manong, why supplings na rin, layo-layo ba tindahan? Siya naman, pwede kong nga supplings ba? Wa ba ba lain nga soft drinks sir? Usa man niya, Pepsi, pangita nga to. Kay gusto na ko, Mountain Dew. Unya, diabot ang tiguang. Kay nagdana og Mountain Dew. Siyang bisita. Di man bugnaw. Usa ko niya Mountain Dew imong palit. Di man ibugnaw. Palit itong ice, be. Ngita po taon ang tiguang og ice. Paggabi na, kay ang bisita wa na kauli kay nag-uwan. Manong wa gilain dihang banig pinaraging rumlon. Wa ra ba sir? Paita po ninyo Di man mo andam og tarong yung bisita. Unya suod sa balay. Wa gay manigarilyo, wa manabako. Ang bisita sige panabako, unya patakalag panutho. Kamo nga tagyas tagbalay, musugot lang mong anaon mo. Abuso naman na. Ang bato tagbalay anak, tampalungon ang bisita, palayaso na. Ano naman, taliwa sa to ang pagkamahiganaon sa to ang bisita, doon na ka na limitasyon. Sa marapod na, sa mga barko sa China nga ilang gipapugos yun og pasod sa Pilipinas aron ilugon ang ato ang teritoryo, kita pa noon magibuli ato pa mga managat mo igila ang gibuli unya magsige patag-ingon di lang sa nato na pugson og mayo kay naapay diplomatic negotiation kanos up man na mahuman Mr. President ang diplomatic negotiation hagbaratang giabuso sa China patik ba po na og gamay ang China bisag gamay lang problema mo
Unya na ang bakuna sa Sinovac, bahala na mo na. Kamoy na malit. Unya ang utang nga 300 million US dollars. Oh, mangutang taglain, baran China. Usay utang sa China ha, bare. Kamugutan ng utang na. O problema mo sa bakuna. Blacklisted ang China. Kaya ba? Kaya. Ug dunay political will. Maklaim man nato na ang West Philippine Sea. Moingon ta dili diha dayon. Pero at least nakapatikim ta sa China. Hangtod nga mo surrender ang China ug mingon nga, oh bitaw, sorry kaayo UN ha. Amo nang ibalik sa Pilipinas ng mischief reef. Kahit disod kayo, di namin ka-export sa amo adring TV. Di namin ka-export sa amo ang motorsiklo. Di namin maka-export rin sa amo ang toothpaste, kape o uban pa. Kaya ba ng himo sa Pilipinas? Kaya. Ha? O na-shoot out mo, sa ingin-ingon ni Digong nga, Gigara! Mo na yung istorya. Pero matod pas mga legal luminaries, istorya pong binutbot. Magguwar na istoryang sinurikbot. Straight to the point. Matod pas, uban nga mga kritiko ing na hinoon. Perti ni mong iruan na sa China. Bisan patiki man lang, wag yun. Pero ato ang pangutanon lang ang pulso sa katilingban. Para ninyo, o sa mga inyo hanguna-huna, buto o ba kamo sa istorya ni Presidente Digong nga wala ing bugtong pamaagi para mabawi nato ang part sa Spratly o mapanalip na nato ang West Philippine Sea, gubat ra o gira mo ibugtong pamaagi.